Yellow. Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan, mayong adlaw sa tanan na pindas mga viewers. O sa karon lang yun nakakita nga video. God bless po sa inyo. Mayong Oto, man ito. Naon sa man ka? Paano ni mga itong kuha na magbahapit na lagi magbulan. Kasi Sa basketball. bisa na salod ko ba na gikan ko sa babaw na anak. Oo. Oh? Wala na way kusog kini, way kusog. Ulit kusog. Oh, Asa may kusog na? kini oh, kini. Kanan duha. Oh, kini oh, kini. Sa man ni bawo gud eh. Apil ni sa pagka Kini nila Sila sila siya? kini na diri na bunal semento kini. Ah, Yang naapektaran ni siya. pag mo lagi. Oh, dugay na kay bisag kinsa lay mag Kapila naman ang mahilot. duha ka manghilot ni duha ka babae pero tagduha ra sila maghilot. Opat na. Opat ra. Kalima na kamuhilot. May nakabalo mo sa kuha. Sa Facebook. Facebook Kita sa gani. Facebook. Naraman din. Kamu tong nag-chat nga napiang, O siya. Oh, nga mahilot o piang. oh. Mo drive ko pili ka busing kumot ko clutch maana pa ko. Dahil nga naman. Di man ko muka normal kay di man ako makumot kay sakit. Maana pa ko mualsa pa ko kay pero dili na ko madala ang clutch ba. Maana. Madala Okay, na ko. nakadrive pa ka. Oh, Medyo, dili na sakit. Kaya ra. Kaya ra pero dili na ko ipadala lagi ang clutch. Maana ko mualsa ko gamay. Mualsa akong lubot. Eh, para, Dili siya mong patong. Pero kung normal ko dili jud. Sakit. Dili mo sakit oh. diyan ang sakit. Oo. Dire, wala kabot, dire. Wala kabot diri. Dire, wala, dire, wala. Wala. Dili na busing kini ra. Dili aba kini. Kini wala po'y kusog. Buwan na. Hapit na. Kini diri busing magbinhod, oh. Binhod kayo. Kayo. Dili po mo bro, paminan mo baga. Dili, binhod lang. Banod lang. Baga, nakakamot ko. Dili, wala man mo binhod lang gyud sa busing. Sige. May kinakitaan ko ninyo. Asa nyo balay? Santa Santa Cruz. Cruz. Santa Cruz, o basta shout out sa taga Santa Cruz. Oy, sa taon dia. Ah. Yung mga kaila sa slingan. Ay, diara man sa kuan. Diya sa Mililya ra man busing. Ako nga wali mo slingan. Kasi may kailan mo diya. Kasi naam jo kay kaila. Ay, Joboy. Mutan na Joboy lagi. Trupa. Wala po akong trupa busing. Amor, isar ka po. Sila Joboy ra ba? Sila Giovanni. Ah. Oy, Mapaintin sa taon mo dia diya. ba? Namin Dris Digos, pilot. Ah. Sige, Wala sige. diri busing we murag abot pa mi diya sa gay tutod, bansalan. Oh. Hindi mang kuan daw niya yang gi kuan di lain po yato kay dili po ta mo kuan siya man balik. Ah. Di kuan daw siya busing kaning di buyagan daw, dila buyag. Di siya managuyag. Imbot lang. Kay katuman ng balay nga usapod ba. Yanaan niya. Ay buyag ni. Buyag man ni nga piang man ni. Pero wala po tayo question na kay laham po Mao to. gani mao gay to busing, mao gay to ingon na ko. Unsang pagkanto na to ng lugar ha. Tuman na kita Tuman oy. Unsa na yung kuan kay. Kay kuan. Yaman to ni dool man ta. Oh, mudol. Sa unsa? Ang mga babae ani, katong permiro pa ni nag-anak man ko. Sakit kayo. Babae na po naghilot Karon ang sakit na lang nabilhan asa dapit na portion. Diri busing mo, Dari na. kini busing nyo. Mana ko, sakit diri. Kini, sakit. Sakit po niya. Kini, okay na ni. Yo kani dati dili ni hubag. Dili, normal siya busing. Wala, ane. Oo, Kano nagubag. oo. Di ana do ana. Kung di ana. Sakit si busing. Asa may sakit anak ng anak. Dili, dili. Nata kilid. Oo, dili. Nasa kilid. Oo, sakit. Di kung kuan ang katong wala kusog kanin duha. Kini. Oo. Sakit diri. Sige. So ayan guys, shout out sa taga Santa Cruz mismo. Mililya. Mililya Santa Cruz ya pala. Oo. Ay, ha? Santa Cruz ay so. Shout out sa taga Santa Cruz, Mililya. Oh. Hello sa inyo ha. God bless po sa inyo ano, mga taga Mililya. Santa Cruz Davao del Sur, nasi Sabdere. Mahapit na magbuwan din ngayon. Dili lang kayo na ito madulit kay di mo ko para sa uban nga idulit-dulit nila. Ani lang no. Makita ninyo kung dako-dako mag-screen niya. Yung pag ni no na tungod lang sa basketball no. Depende sa klase may ganyan ba sa basketball. Lagi busing. Kaya wala ko nakauyo na ni busing. Na ay mga Wala ko nakauyo na ni busing. Kini jud
kini ako madapat niya nakapugong ko gamay ba. Mo ni ako nabunal. Ini pero mo may nabunal. Pagka man na ito pagkubunal, wala pa ka. Wala na oy. Nagpahidot ko atong tagabaybay nga babae. Ano ko abot og mga tulo ka adlaw na siya nga balik diri. Hantod mga pila ka semana, maabtog nag mga 2 ka semana isa. Wala man gyapon ya alivyo. Lain man na man gyapon. Murag wa na uli hantod. Mo na ni. Duha na ka babae ako ni kuan. Lalaki isa, kaysa pa siya nihilot yang yan ana. Wala gyapon siya kakuha mo akong ikuanan. Wala kahit tao. Bapo man ang kuan busing dili man buta mayong busing nga maayo daan di ba dam? Tanan jud Nga to kanang kung tanan manghilot ay maayo gid na. oo. Sa pag-timing na lang. Mo kuan pud ta, mo salig pud ta sila ha kay Salig yun. Salig Ano mo lang no, so tabangan na to si Sir nga mamayo iyang sabi presyo na kuan kaniyang ba. kamot no kay para makadulag usab. Ay, no, wag busing lang dito. Para makadulag niya hapit pod madisgrasya ron. Pidikab. Siagit ng pidikab. Naku, suri lang yun kay tabunan siya sa kuan busing ba. Asa naman dapat? Kini patabok ko diri. Nga may Sulod na ka. prutas oh. Anak man ko. Ano sulod na dia? Oh, pasulod na ko. Siya na nagsulod sa pidikab nga yelo kusog po na kay dagan. Ang pidikab ngayon nakabantay sa ko kay signal man ko. Siya wa kabantay kay tabunan man. Oo. Kaya nakabreak ko. So, wa ko kabreak absent yung ko niya. Inay, pag mong dagan kay tubad ang papasulod. Oh, pasulod Imbis nga ani ka magpahilot, di na lang pod madayo pahilot unsa. Sala dito niya kay Isa to ba mabanggaan ta? lupa yun. Ikaw may mabanggaan. Oh, kami banggaan yun. Basta mo gingon nga Dili ra yun, dili tanto kuan. di kay Oo. di kay tantong malas. Kaya hindi nga di kami ng Santa Cruz Basing. Maingon mo diri, tanaw na mo dalan damba. Nung karon nga tayo sa pahilot, diretso na lang. Oh. Mo to, nakadesisyon ko na akong misis na sige, karon na lang ta. Dumati Kaya pa man mo may laki gym. mo, asa mo dayo mo ganina. Ano mo diri sa Dalawa. Lago sa kuan, badyang. Adol na lang. Modeng dugdali or ba ning Badyang mi. Musugo ba Santa Cruz dire layo ato? Dali ra Basing. Ano na naman mas badyang mas daol jud. Hmm. Sige, so ano lang tabangan na to si Sir nga mamayo, no? Siyempre inubanan sa pagkampo sa Ginoo, Sir. No, nya. Siyempre tanan mo dool diri man ikamot nga mamayo mo, no? So utod sa tumay mo. No, ikamot ang mamayo mo kay pahit kay natin ginapamatis kalawasan. O siyempre sa mga viewers nako o sa regular viewers, kung labi na sa karon lang nakikita nga video. Please subscribe, no? Click the bell button para updated kayo sa mga nagpapagalaw o ginapload tagalaw. Comment, like, and share. Isa po sa mga nagka-comment, Reels videos, Facebook friends, o sa contact 3 countries viewers, India, Indonesia, siyempre number 1 salamat sa Pilipinas, maraming salamat, o sa lahat po ng mga OFW. So ayun, mag-ilo to karon guys. So, tanatan lang okay? So, love you guys. Sige, gata. Ano dre, ha? Asan? Ano yan, ano lang? Ay, tanan mong kontrol yan, dre. Sige, gata. Ano lang Basing anak? Ay, hindi lang. Makakagod na togs balay. Kanere, pilot mo, di na mo ipahul body. Wala man siya kadala Wala. mga kuha. Okay naman, pwede naman. Depende sa. Unsa man ni? Unsa man na Basing? Ang kuha na to, siyempre, kawasan kung ihul body na to, tanan mo lawas, pati to mga padulungay, maigok, mga to po, matambalan na to daan. Wala man mi ka. Okay ra pud mag-drive ra. Parihar, magod gyapon, o wakidala, hilot na ni Mora mo sa istorya, ha? Dili lang tayo Pwede Basing. na pud. Pwede na po Pilot ka na na lang mo tanan ikaw. ko. Okay, ha? Pilot na lang tanan pero yung mga O, tanan ba, papel ang mga kuhan. kuhan matanggal. Wala man tay kuan. Kulay. Wala. Nagsapaw nung bug shirt. Di ba jacket ay sanina. Ay, nahinay lang magdagan Bago mahilot, ay sa larga tayo. Standby sa. Standby sa kay para medyo makuan. Okay, magduga, mag-standby pa man sa Gmall. Kaya mag-suri pa man na siya. Magatubig Hindi dito. ka sulod Jimol. Dili na ko musulod. Kay bugnaw man yung Jimol. Okay, ano siya. Makuan ka. Dito lang gawas Basing. Kuya kami na siya sa gawas nagahula. Sa gawas lang ka, kangkaon ka, ana. Na may cellphone, lingaw. Inom-inom magkagrido sa gawas, samtang magulat. Sige. Maranaw, Basing. Ah. Sarong, Sige, sige. Uy, nindot ris. Namiyahok na yung Basing. Namiyahok ang buong kamot ko. Ganyan baga. Ganyan.
Relax lang. Okay na ka na. Oh. So yan guys, magsugo na gugilot karon. So please support my channel. Please share this video para masahe di mo kaparintiyan mga kailan mo ay mga Facebook friends. Pagbiganis. Mina-stroke ito sa mga busing ba? Ayaw na ko. Yeah. Bata pa kayo. Kalakaw. Oh, yan ang kamot busing mahana oh. Half lang, half. Half lang. Galato tare. Tapos dala na mo ito dari buong busing. Oo, dala ka din. Kasi makatabang kita. Lagi. Patanawa po sa kong YouTube, Facebook na po para makita po niya nga. Uy, oh, din yung kon. Ito. Ah. Ganda yung panungot. Ah. Sige, tinay pangalan. Alimar Baser. Pangalan lang. Makoy. Ang tinuot. Tinuot pangalan. Makoy. Ay, Alimar. Alimar Baser. Alimar Basel. Ay, nagkakaroon ka sa Facebook. Ang asawa. Dagang pun pilot rin sa mga busing. Tapos mga nito rin. Diyan man kami. Palis akong gagaw tingali ko. First lang. Ah, dahil busing. Busing. Ganda mo yan, Dahil suko. busing. Sakit. Ah, oo. Hindi pa ni Mauno. Busing ginaya lang. Ah. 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 Itong tanay mo mga tinaguan panungot. Ay. Sige, busing. Ah. Sabay. Ah. Ah. Anak kasi YouTube ugma. Hmm. Ano yung panungot ba din mo? Ang pilot-pilot ba eh. Ha? Wala ko pilot-pilot na maguntag ang tripan. Ano may kang tulog na? Ah. Ah. May ko bitaw itong mga ugat ni Busing no. Ano, yung tinaguan mo. Agay kay Busing. Ah, agay Busing. Ah. Agay. Talang kamay, banta kamay. Agay. Busing na yan. Sakit kamay? Ah. Dili ka mama. Ah. Dili ka. Agay. Agay Busing na yan. Sakit kayo. Kontalang kaya. Ah. Ah. Itong nagilot mo, wala. Ito. Ah, wala niya gilit nila eh. Biyagan dahil ka di ay. Ang kamay.
kita mahilot sa imong kamot ka. Grabe ang manay nga panood tayo, no? Nalo ang bilang itong kamot busing. Ha? Nalo ang nakita na niba. Nunulan na ni busing. Hindi mo problema na. Si Allah ray bahala. Si Allah ray bahala. Mawala ang subo ako busing. Hindi to mahilot tayo mong kwarte. Mawala ang subo niba. Ako busing. Ano to, di ka kalakaw. No? Kalau ka wala siya busing, pero yan ang kamot. Rap na ano. May kusog. Pila na buwan? Yung isa busing, uy. Nahilot na. Wala. Wala din busing. Pero mo to, hilot. Ito, uy. Kaya nahilot siya pero kuan lang. Nilitid pa rin sa imo nga patay. Oh. Ah. Ah. Yun o. Mapaganit sa imo ang ano? Sa imo pa lang, yung lawas pa lang, wala pa sa imong piyang. Ah. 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 Nawe, daghan na yung Muslim na sa traffic light po. Grabe na. Dati sa kanto ba, LYR. Dati ako, dito pa yung tira na. Nasa 5, yung Muslim. Ah. Di kapag hapon, na nakasiyot, Facebook. Okay. Okay. Uy. Ah. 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 Ini anak yang belah kursi. Tulo. Mana istilah? Isa pa lang. Ang dalawang sila pa. Nari beli. Ah. Ada ini. Ah. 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 Ano ba ka mahilot ba, ne? Ano tigilan sa kuwan ng matay naman itong wala ako kasi. Ay, Gago pa rin tira ko na natin nasa matay na. Ayan, ano, matay.